Gilubong na ang unom sa pito ka mga naanod sa baha sa lungsod sa Carmen. Mga kabanay emosyonal ug daw dili pa kadawat sa kalit nga panghitabo. Lakip sa naklas ang magtiayong bag-ong kasal din mabdos o pito ka buwan ang asawa. Saira nato ang detalye sa report. Alas 9 kanina buntag ipahigayon ang Misa Requiem sa simbahan diin gitapad ang mga lungon sa unom ka mga nabiktima sa baha. Natumog sa luha sa kasubanan ang misa, ilamina dihang ihatag na sa mga pari ang katapusang bendisyon sa mga namatay. Ang magtiayong Elmer ug Risa May Kustan nga wala pay tulo ka adlaw human silang kasal nga naapil sa trahedya gitupad usab ang ilang mga lungon. Hangtod na nga gidala ang mga namatay sa public cemetery sa lungsod sa Carmen, diin gitapad usab ang magtiayon sa ilang katapusang pahuayan. Ang ilang mga ginikanan igo na lang sa pagdanguy-ngoy nga wa na gani pulong nga mogawa sa ilang mga baba. Gidawat na lang kayo usab, maway na hitabo nila. Dawaton na lang gyud. Dawaton na lang kayo saon man gyud. Pagbutis ka palaran. Kalit kaayo madam. Samtang gihandom usab sa mga suod nga higala ni Risa nga literal nilang gitinuod ang ilahang gipanumpaan sa altar nga maghinigugmaay hangtod sa katapusang gutlo sa ilang kinabuhi ni atong Sabado atol sa ilang kasal. Maluwas pa unta kuno ni Risa kay nahimo man siyang makapatong sa bato kauban ang mga survivors apan gipili nini nga unungan ang bana dihang unang naanod sa baha ug iya kining gisundan. Sa love niya nga gipakita sa iyahang kuan, sa iyahang bana, iya yung gitupad iyahang promise from the moment nga nisumpa siya sa simbahan nga till death do us part. Ang bridesmaid sa kasal nga si Giselle ug best friend niya mitug-an nga signos na yun ang nahitabo sanglit gikatakda na untang mularga ang magtiayon padung sa kamutis ni atong Lunes apan wa mahinayon ug niadto na lang sa outing. Happy good kay sa iyang kasal sir. Yeah. Yeah. Wala lang yung July masulti, nagpasalamat, nag-thank you sa tanan. Then, lupas sa lingaw kasi siyang kasal kay Moto yung dream nga makasal yun siya. Kay love kayo niya si LL. Ang pamilya sa mga nakalas, dili na mubasol ni Bisan Kinsa. Apil na ang driver sa pick-up nga gisakyan. Dihang gianon sa baha, sanglit na matyan mausab kini ug anak. Sakit yun kay pag katulang ganing pagkahibaw. Dili halos ako mismo, di ko kalakang. Di na ko ma-express ang gibati ba kay wala bitan ka gidahong niya, kalit kayo niya, bago kay lipay pa kaya, pagkahuman, inana ba? Samtang gibanabana sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer nga maabot sa 5,000 ka mga tao ang niduyog sa kasubanan sa mga namatyan nga maoy labing daghan sa kasaysayan sa Carmen. Mihatag usab og 30,000 pesos matag pamilya sa mga nabiktima sa trahedya ang Carmen LGU. Samtang wa idungan og lubong ang 11-anyos nga unang nabangalan tungod kay sa Domingo pa kini ilubong. Nahitabo ang trahedya sa miagi lang Lunes sa hapon tungod sa torrential rains matod sa pag-asa nga adunay gidaghanon sa tubig nga 40 ka standard Olympic size swimming pool. Kini ang hinungdan nga nahitabo ang flash flood sa lower na timawan nga milamoy sa pick-up nga adunay 17 ka mga tao ang sakay, napulo ang naluwas ug 7 ang nakalas. Busa adunay mando ang mayor sa Carmen. Ang among mayor mihatag o mi-instruct yun dayon nga ang katong lugar pa palauman o unya ibalik ang natangtang railings kay aron dili na gyud masubli pa ang maong nahitabo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.